ug karon kay welcome ang kinsa sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Omar. So mayong tag sa tanan mga JDC. So ato ang topic karon mga hinungdan sa atong mga kasakitan. Mga hinungdan kung nganong naatay kasakitan. So giklaro naman sa mga bersikulo nga tagan ta niya og kasakitan in verse 4. Usa hatagan o sila og kasakitan. So muna akong gitaytulan siya mga hinungdan sa ato ang kasakitan. Ang kasakitan lahi sa problema. Ug ang kasakitan lahi sa struggle. Dili pwede nga i-general nato nga ang problema, struggle atong himuon nga kasakitan. Dunay pinasahi ang kasakitan ug ipadala sa Dios. No? So ang Dios mahinatagon. Amen? Kung bisan gani ka wala ka nangayo, tatagan ka niya. Diba? Matod pa sa mong bersikulo, hatagan ko sila kasakitan. Pangutana, nangayo ba tayo kasakitan? Wala. Pero gihatag niya. Muna, ang Diyos manghatagon. Kay bisan gani wala ta nangayo, iyang gihatag. Ngano man nga gihatag niya ang kasakitan? Unsay rason kung nganong gihatag niya ang kasakitan? Naa ang tulo ka buok rason sa ubos. Sa mga bersikulo lang gyapon. Iyon siya, mitawag ko, wala gyud sila mitubag. Misulti ko, wa gyud sila namati. O gibuhat hinuon nila ang gautan. O gipili katong wala ko kahimuti. Diba? So ang Dios, siya ang great provider. Ngano man, ihatag niya ang kayuhan, pero iuna niya padala ang kasakitan. Kaya unsa may ayuhon kung walay sakit? Amen ba? Walay ayuhon kung walay sakit. So iyang ipadala ko na ang kasakitan para panahon nga makarealize ka, mudangop ka sa Ginoo, kaya niyang ayuhon. Pero ang problema, if dili ka mudangop sa Ginoo, magpabilin ko nang magtumpi ang kasakitan. Kay hatagan ta niya. Hatagan ko sila og kasakitan. O pahayagomon ko sila sa ilang gikalisangan. Grabe. Grabe ang gisultis pulong sa Dios. Ang kanang imong gikahadlukan mahitabo sa imong kinabuhi. Kanang imong gikalisangan mahitabo gyud. Ang wala na imong gi-expect mahitabo. Pero ang gi-expect nimo dili mahitabo. Yun ani kasakit ang ihatag sa Dios sa mga tao o hilabi na kanato nga dili ta manalingog kaniya. Ang pagbaliwala sa pulong sa Dios usa ni pinakadakong sala nga gihimo sagad sa mga Kristohanon at tubangan sa Dios nga wala kasayri, wala ka hibawi. Wala ta masayod nga kani dayong pagbaliwala sa pulong sa Dios, mao day niya ang pinakadakong sala sa tubangan sa Dios. Even though bisag Christian ta. No? Karon, adto tas mga rason kung ano man nga tagaan ta kasakitan. Number 1 diri nga rason, wala ta mutubag sa iyang pagtawag. Yun siya. Dihang mitawag ko, wala kayong mitubag. No? Doon ay mga rason igsoon kung anong ang tao, tawgon, dili utubag. Una anak, bungol. Now, tawgon ako, dahil ako tawgon niya. Bungol siya. Dili siya utubag. Kaya bungol man, wa man siya nabatian. Pero naitaw, nga bisag na nabatian, pabungol-bungol ra. Lahi man ang bungol nga tinuod, anang pabungol-bungol. Kay ang bungol nga tinuod, di yun na kabati sa unsay imong itawag. Pero ang pabungol-bungol, nakabati na, pero dili lang kinutubag. Munang Christian kita, gitawag ta sa Dios.
Ato bang ipabungol-bungulan siya? Dili man gud ta bungol. Nakabati gyud ta kada usa. Pero ang problema ang atong pabungol-bungulan. Laing nga rason igsoon nga daw ang tao dili mutubag. Kay dili siya ganahan. Di ba? Sulay ra mo ikaw tawgon ka, nya wala ka samod, mutubag ka? Dili oy, talagsa lang kang mutubag kung wala ka samod. Samot na nang gatawag nimo, imo pag yung kontra. Tinood ba? Ikaw tingog oy, kay wa ka ganahi. Muna nga daghang diayng rason kung ano ang tao gitawag sa Dios, dili mutubag. Bungol, gapabungol-bungol, o dili ganahan. Kapay laing rason igsoon anong dili mutubag yun ang tao. Tungod kay naa sa laing gikatawag. Naa sa laing, mura mo na sa cellphone ba ang Dios nanawag nato? Di ba? Atong cellphone, usarang gyud maansira ni mo anak kung may manawag. Kung magdoble na galing nagtawag diha, kinahanglang i-cancel sa nimo usa para matubag ang usa. Naagyo kay usa nga walaon usa para matubag nimo ni usa. Muna nga sometimes dili nato matubag ang Dios kay naatay laing gitatawag, naatay laing gikalingawan, naatay laing gikaistorya. Di ba? Lisobe nimong tawag ng tao nga naa siya laing gikaistorya, dili na siya padisturbo. Dili lang kay kanang lakay lang istorya. Daagit ko'y tao nga tawag doon nimo, bisag wala siya ka istorya, pero kay naa siya gilaing gikalingawan sa kwarto, munang dili siya mutingog. Wala siya katawag-tawag, pero kung naa siya lang gikalingawan sa kwarto, dili na siya padisturbo. Karon ang pangutana igsoon, if ang Dios mutawag nato, ato bang sabton nga disturbo kayo ka Lord? Ato bang sabton nga disturbo kayo ang Dios kung tawag na nato? Kaya natay laing gikalingawan. Kinahanglang mabalik adigsoon, dapat ang Dios mimitawag nato, atong response niya dapat kini mga gikalingawan nato karon mao ni atong himuon nga mo'y nakadisturbo sa tawag sa Dios. Dili kay balihon nato, Lord, murag disturbo kayo ka, na ako'y laing gikalingawan. Pero nagtawag-tawag ka nako. And muna isagad kay himo sa mga Kristohanon. Disturbuha kayo, mag-devotion pa ta. Disturbuha kayo, simba pa ta. Disturbo nis kong mga buluhaton, mato kong simbahan, disturbo. Sabi mo, wala'y naging mo, naaawi. Nagdisturbuhan sila sa Diyos. Hallelujah. Dapat ang atong pagtubag sa Diyos, di nato irason nga, disturbo siya. Lord, wala ka nakadisturbo na ako. Kanino na akong mga buluhaton may nakadisturbo? Kanino na akong kalingawan mo nakadisturbo? Dapat ginana atong pagtubag sa Dios. Mao nga ipadala niya ang kasakitan o pahiagumon ta sa atong kalisangan kay daghan kay tang rason nga dili nato siya tubagon. Karon sa atong kinabuhi wala pa tay gikalingawan nga mao'y nakadisturbo sa imong pag-alagad sa Dios. Opsyon na inaot nga dili nimo ibutang sa muna-una nga murag isturbo man ay mga lagad na ko sa Ginoo, marang disturbo noon sa akong mga pangay buhaton. Murag nangalagad ko sa Ginoo, pero man akong kabuyagan. Disturbo kayo ni pulong sa Dios, isigi kong buyagon. Dapat dili tayo inana igsuon. If you are truly Christian, ang Dios may ato ang paminawon. Ang Dios may ato ang tubagon. No? Og sa dihang misulti ako. Ato pa niya, sa dihang misulti ako, wala gyud sila mamati. No? So, abi ni migsuon, kung dili na kita mamati sa pulong sa Dios, ipadala niya ang mga kasakitan para mamati ka. Now, kung di na gyud kita mamati sa pulong sa Dios, no, ipadala niya ang kasakitan, kay kabalo ba ka? Ang kasakitan nagdala og lesson nga angay nimo pamation. Dili naman ta mamati sa wali,
No, ato ramang ipapalabay sa pikas dalunggan, na aman tanay mga lison, pagtulunan nga ma-apply, padalaan sa Dios og kasakitan, kaya ang kasakitan, nagdala po na og lison. Sa ato pa, ang pagigsulti sa Dios karon sa atong kinabuhi, tanawa sa atong palibot, ang pagigsulti sa Dios, dili lang sa pulong, hasta sa mga sitwasyon na igsulti na ang Dios. Hasta sa atong mga palibot karon nga giatuban, bisan ikaw karon na kay giatubang problema, kabalo ba ka nagigsulti diha ang Dios sa tanang sitwasyon karon sa imong kinabuhi. Dili lang kay pulong na imong madungog karon. Naanak kay makutlo nga pagtulunan, hilabi na nanay mahitabo sa imong kinabuhi, hilabi na nanay gyud kasakitan nga sa imong kinabuhi, diha na ka makapamalandong na aday gisulti ang Dios na ini. Kaya wala na dahi ko na mati. Nindot kung mamati ta sa pulong sa Ginoo i-apply. Nganuman, dili na padalaan niya kasakitan. Pero kung dili na ta mamati sa pulong sa Dios, ipadala niya ang kasakitan kay base diha ka mamati. Sa kasakit. Kasi kung kusion ka, mapil ko na nimo. Amen? Maagay ko ka. Agay. Kaya gikusi ka. Yun na ang kasakitan. Ipafil sa Ginoo. Kaya wala naman yung mafil ang pulong niya. O walihan ka, di naman yung mafil. Mas mafil pa man mo ang katulog. Di punday ka mati, kusi-unti ka sa mga kasakitan. Diba? Karon, ang pulong sa Dios, diba si Jesus niyon siya ang dalan. Ang kamatuuran o kinabuhi, walay makato sa man, kung dili magikan niya. Usay sabton sa mga Christian, nga kining dalan tamak-tamakan lang. Ang dalan sabton sa Christian nga kay dalan man na dapat tumban. Igsuon ang way nga gisgutan ni Jesus sa John 14:6. Guide na siya. In other words, kumpas. Munay magtudlo nimo asa ka moagi. Munay tour guide nimo ang pulong sa Dios. Muna ang guide si Jesus, munay tour guide nato. Ang tour guide pwede ba nimong tumban? Wa ko kakita og tour guide na siya may mo dala ni mga tao para pagdumdum sa kanang tourist spot. Unya kato mga tao nga yang gilid gitumban siya. Ay tumban na wa kadumdum. Wala. O dapat sa atong pagpamati sa pulong sa Dios, dili nato tumban. Nganuman, dili ta makatultol sa atong agian kung tumban na nato ang tour guide. Asabtan mo nato. Tumbi ng tour guide, kadumdum pa ba ka? Wala na yung guide ni mo nako. Kung ang tour guide gitumban nimo kay imong pagsabot, kay dalan ko tumban. So kay gitumban man nato ang atong nadung sa pulong sa Dios, muna atong kasing-kasing ni bantok. Ay, kabantay ka ng dalan, nga siging tumban, bantok. Bebutang yung tubig, makatuhog pa ba ang tubig sa kinaluluman? Gamay lang kayo ang utuhog, anak. Kay nabantok na. Usahay ang mga Christian, nabantok na kasing-kasing, tungod kay ini, makabati sila sa pulong sa Ginoo, ipalabay sa pikas na lunggan, tunog-tunuban ra ilang nakatunan. Nagbusag yung saon sila buhali, ilang kasing-kasing bantok no. Sa may example ni Jesus sa kasing-kasing nga bantok. Nga katong binhi nga nabutang sa bantok sa dalan. Niingon si Jesus, tuhakon ra ng binhi diha, kanang pasi diha nga nabutang diha, tuhakon ra nas mga uwak. Ang pangunta na isun, nganong matuhak man? Gasigi man tagbamati sa pulong sa Dios, nganong natuhak pa man? Kay ang pulong sa Dios muuntol ra sa atong kasing-kasing kay bantok. Talagsarang tanong ni turok anang dalan igsuon. Imagine ng dalan naabak ayo ni turok diyang tanong. Wala. Asa man ni turok sagad ang mga tanong? Naa diha sa dili bantok. Muna nga mamati tas pulong sa Ginoo yang ipabantok na tong kasing-kasing wa gyud manurok diha nga pulong sa Dios. Wa gyud makita diyang kaayuhan kung atong tunog-tunuban ang pulong sa Dios. Diba? Giklaro na ay mga bersikulo nga niyon siya. Grabe ang iyang pagpanulti diri. Wala man gyud mo to ba? Sadyang isulti ko, wala gid sila mamati. Usa may natabo, gibuhat hinuon nila ang dautan ug gipili gatong wala ko kahinuti.
Kanili atong mga buhat igsuon, sama dainig nangayo ta. Nga wa pagani ka mulitok sa imong baba, kanang imong buhat doon na nanay katumbas, doon na nanay katapat na sukli. Kanang atong buhat mura dai na siyang trabaho nga kinahanglan kang sweldoan. Lain kaayo nga nagtrabaho ka, unya pagkasabado walay sweldo. Malain yung ka, nagkinahanglan yung kag-sweldo. Yun ana po, ang atong mga binuhatan sa tubangan sa Ginoo. O, mo-obey ka sa Ginoo, dunay balos, dunay sweldo. Kung mo disobey ka sa Ginoo, pupili ka sa mga dili kahimutan niya, dunay gapoy balos. Muna, bisabot na ngayo sa kasakitan, ihatag na niya. Kaya ang atong mga binuhatan nga dili maayo, sama nagnangayo. Na mabuhat ka mga butang dili maayo, so kuwahi sa pulong sa Ginoo. Daw sa magniyon ka, tagay ko kasakitan, Lord. Pero sa imong prayer, so kuwahi, Lord, ilikay ko sa kasakitan. Di ba? Sagad magampo ta, Lord, protection nimi, ilikay mi sa kasakitan. Pero ang imong buhat nangayo og kasakitan. Ang buhat nato may nangayo. Pero ang pulong nato, nindot kayo gipangayo sa Ginoo, protection, Lord. Giyahin mi. Kabalo ba ka? Ang buhat mas tubagon pa kaysa imong gisulti. Iman ini. Ang buhat mas madungog pa sa Dios kaysa imong gipamulong. Sa imong gipangayo. Matingala kang nangayo ka, pero lahi ang tubag kasakitan. Why? Kaya atong buhat mas madungog sa Dios o mas makita sa Dios sa kanta pa ganina, walay nalilong kanimo bisan asa kung wanto anak ka naguban kanako, bisan asa kung mutago na ka, mas nakita niya sige ang atong ipangbuhat sa tago. That's why mao iyang gitagaan og importansya kung sa ipatagaan ta niya lison, di ba? Karon ngano man di pamati gyud ang tao ug dili mo tubag sa Ginoo, kay naa po sila ay ipamati. Kabalo buta nga atong kasing-kasing musulti po. Amen? Kung musulti ang Dios, musulti ang pulong niya, kabilin mo atong kasing-kasing musulti po. Bisan nga namati taron niya, nagsulti po yung kasing-kasing. Ikaw gigo anak. Kapila na tanawalin yung kasing-kasing karon. Grabe kapila na nagwalin sa pastor ana. Halos wala man kadtong linggo mo na lagi na yung walin. Imo kasing-kasing na kasulti. Dili na nakulong sa Dios. Na ang pangutana, asa yung paminawon? Asa yung sundon? Yung kasing-kasing ipahitong pawa ka. Kung sundon nimo ang imong kasing-kasing. Diba? Ang kasing-kasing may number 1 malingkungan sa tibuok na itong kalawasan. Bisag dili maayo na sa tubangan sa Ginoo, kung kinamati mo kasing-kasing, mas masunod mo ang sulti sa kasing-kasing. Kana, buhat na, kanang dili ka kalimot sa Ginoo. Kaya na imo pong lawas, di sunod rakod kay fleshly desire. Ang fleshly desire, gidiktahan sa kasing-kasing ng malingkungan. Christian, mga alagad tas Ginoo, and we are reminded by the Word of God na kung dili ta mutubag, kung dili ta mamati sa Dios, ang wala nimo pangayo ang kasakitan kayang ihatag sa Dios. So, kung sa may imuhang application sa diyang nadungog imo ng mga pulunga, magpadayon pagpagahi sa imong kasing-kasing, parayonon ba nato ang mga buhat nga dili makapahimot sa Ginoo, nga mao hinungdan nga gihatagan ka sa Dios o kasakitan nga wala nimo pangayuan. Pay mo surrender ka sa Dios ug niyon ka, Lord, ina nako kaya. Wala tay makatabang na ko, Lord, kung makig-away na ko nimo. Wa na makalaban ako kung makig-away na ko nimo. May pay mo surrender kay ikaw nako. Kaysa magpadayon ka sa imong pride o kagahi nga magpasan hinungdan daghan kasakitan kay sige kang hatagan. Ang imo na lang mga prayer nga katong mga maayo nimong yampo
nimo ug sa iyong pamilya dili na mga manghitabo. Kaya ang ipadala sa Dios kadto nang lakip nas nimong giampo tungod na sa atong ginoo. Dinana kasakit o ginana ang mga hinungdan kung ano natin kasakitan. I hope, hopefully, nasabta nato ang si pamilya. God bless the family.